Mayong adlaw karong tanan. Aniya na po ko sa atuang channel Apang Lunanon. Maghimo tag isdang sitsaron. Kani kung makadto mong merkado kini ang inyong pangitaang klase sa isda, no. Kay pwede ni isumsum na tuba. Makaon ang tanan. Hasta ulo. Yun na nila nga pagkahimo na sa igsunan ko. Ngana, mao na siya basan, kuwag tinae, og dayon asinan, bitsinan. O gusto ninyo pwede po asin ba, og patuon sa ang tubig, no. Ang tubig patuon aron may tubig yun nya mag-init ka o gamay lang mantika, igura gid niya nga humod siya. Dayon kung mahurot dugangan na sa mantika, init kinahanglan init ang mantika, no. Mao ni siya crispy isda, crispy fish. In English pa, crispy man in English. Ato pag parisan nga in English sa isda, fish, crispy fish o sitsaron nga isda. Okay, mga siya. Kana makaon na tanan, di ka bukod na. Isunan. Pwede na isumsum og tuba. Pwede lanlanon lang ba, way luto-luto. Kung mag-inom tag tuba, bahal. Kaya ka na lay pares magigsunan. Kung ana na pag himo na to, no. Kining isda pwede ni himo nga itong sitsaron. Uban pa danggit, kanang gagmay nga danggit. Basta kay mga isdang gagmay, manipis, pwede na. Okay, muna siya. Muna akong sikreto nga ako ang pang snacks. O lain ba, lano na siya dito la sinon pagayo kan igo ko mo sitsaron kanon. Mas barato-barato pa na sa karning baboy, no. Nya di pud makadaot sa lawas. Kana makagsunan mo na itong buhaton suway diba kay makaingon mo nga tinuod ako gisulti. Okay, magsunan na crispy na siya. Hasta tanan ulo nga to sa ikog kaon yun na. Hindi na yung maubob tanan. Sa kailan mag-ubob ambot na saying term ng uban sa ubob na ba saying na sa ubob isunan. Okay, itong tiwason paghimo, no. Nagagmay ra ibutang kung magkaalam mo kagamay mo mantika aron di kalas sa mantika, kagmay ra sa dang isda. Tihangtod nga mahurot siya, ang isda po nahurot na. Kaya last na nako niya. Baliho na to na, lain mong pilit na siya baliho, magdungan bagbali. Kaya maluto na ayaw sa baliha o hilaw, kaya magpilit na sa kaha, no. Kaning na dayon tagtaod, itsaron na siya. Aton na hukaron. So na to sa kapirwer, no. Kaya huwag nga tayo tuba, aton na sumsuman, huwag nga tayo bisita, magigsunan. Okay na ready na siya. Okay, ato na ikuan. Kumana na siya. Magpilit na siya. Mag-uban ba. Okay, magisunan. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hindi simple lang kapag kaon nga. Makaayo sa lawas, no. Di peligro sa mga sa pangana. Komplikasyon sa di kay komplikasyon na makahatag og sakit na pagkaon, no, kinidili. Okay, salamat ug mayong adlaw nga tanan og thank you. Please subscribe. Okay, bye.